listen guys, welcome back again dari sa tong YouTube channel ug sa dili pa nako basahon ang atoang confession karon. Ato lang pasalamatan ang nag-sponsor aning atoang confession karon. Shout out og daghang salamat kaayo kang Ma'am Jonah. Jonah lang daw ang akong ngalan niya. Hi ma'am, salamat kayo. Apil pod kang Juvel Moresa, salamat kayo sa imong pag-sponsor aning ato ang video. Apil pod kang Rica Dalandor, salamat kayo. Apil pod kang Sir Erica Palangpangan, daghang salamat kayo sa inyohang pag-sponsor sa tuang confession garon. Og syempre listen guys, kung gusto niyo nga mo-sponsor sa tuang mga videos, mga confessions diri sa tuang YouTube channel, tan-awa lang palihog ang description box below down para makabalo mo kung unsaon. Sa makadaghan pa, daghang salamat sud kaayo sa inyohang pagpaminaw, pag-subscribe, pag-comment o guban pa. O karon, ania na ang atuang confession karon. Hi bye og sa tanang mga naminaw karon. Just call me Madrid. Not from UC og nagpuyo ko somewhere in Mindanao. I just wanna share my love story. First year college ko when I met Roman. He was my classmate. Kani si Roman, usa ni siya ka-typical na playboy, everyday lahi-lahi na babae ako makita, nakauban niya. Makaingon jud ko og bugo kayo ning mga bayhana kay musugot ra nga magpuli-pulihan. Kani si Roman, gwapo unta, pero hugawan ko sa nawong kay dili clean cut ang tupe. Nice manamit pero di lang jud nako bet iyahang bungot. Dili mi same og course ani, but na one time nagka-classmate mi sa usa ka minor subject. Og dinhi nagsugod ang tanan. Kung unsa ka babaero ni si Roman, I am his totally opposite. Dili ako ang tipong babae nagapangitagugma. At first year college, kutob crush lang jud ko. NBSB. Dili man daw ko pangit. Dili lang ko hilig mo entertain og suitor. Isnab kumbaga. There's one time na paingon ko sa muang room for my next subject. Kani si Roman together with his friends, yagaw kayo. Iha ko nabanggaan, natagak ako ang mga gamit, ug ang maayong lalaki wa man lay pake. So I pick up my things o gihambalo sa iyaha, while saying, nga next time mister, learn to say sorry, dili kay papogi ranay na hibalan nimo. Sabay talikod, ang siya kay wala jud intawo nakatingog. After ato na incident, sige na ko niya nga manotice. Tawagon ko niya nga Miss Minchin. Kay lagi, istrikta og maldita do ko. Kana siya wa ra jud nako og ginaambat kay wala ko'y plano makigminggil niya. Bad record kay na siya sa kuha. Medyo dool ra mo ang balay. Mga 30 minutes drive raman from school, so uli-uli ko after class. During my vacant time, dito ko nagtambay sa boarding house ako ang friend. Kani si Roman, since atong giminalditahan ako siya, makita nako nga magtambayan na sa gawa sa boarding house akong friend while mag-UC. Nasuko guro nako, maong ginaatngan ko kay naay time nga pagawas na kog boarding house pa in school, ni action siya duol. Wapa siya katingog, ako na dayan siyang gibara. Telling him na di magpaduol sa kuha, while nagasigarilyo siya kay na ako'y hika. So kada to dili na nako siya makitaan nga manigarilyo. Mag-lollipop na lang daw siya. He keep on asking for my number sa ko ang friends pero dili na ko'y pahatag kay wa jud sa kong nahuna nga ma-involve sa iya. Iyo kayo? Arte. Bitaw. Then one day ni-approach na jud siya nako nga makig-friends daw. Then ako siyang giingnan na dili ko siya tungod kay estudyante pagani patapon ang life. Moinom, manigarilyo, og babaero pa jud kayo. Judgmental na kong judgmental, base raman sad na sa akong nakita.
Gusto man jud ko makahuman og school with flying colors. Then sa lister ko o gusto na ako nga ma-maintain na og feeling na ako kanang gugma-gugma o uyab-uyab, distraction ra na labaw nagsama ni Roman akong mauyab. Wala na ko siya nakita for 2 days, Thursday to og Friday. Og pagbalik ka ng Monday, gosh, ni pogi man siya. Natarong iyahang gupit, as in nagmukhang tao siya. Hawod na siya manamit before pero mas nisamot pa dyan siya atong time. Nakatutok lang ko samtang paingon siya sa kuha. Nihunong siya galit sa kong tungod og niingon nga unsay patapon na dili naman ko mo inom og manigarilyo. Dili na pod kay ko mosabay sa akong mga barkada. Wala sa joy chicks. Okay na ba Miss Minchin? Pwede na ba nga mangayog number nimo? Sabay tunol sa kuha siyang phone. Kanabitang wala jay mo gawas maskin usa sa akong baaba. First time ang gusto na ako ba? Inner misas nga kabalos po ning amawa ay. I don't know pero murag kaihion jud kay ko ato nga time nga gikan naman unta kog CR. Wa ko kasabot sa akong gibate. Nagpugong-pugong ko sa akong smile og nagpanglingo pasulod sa mong room while naggunit gihapon siyang phone kay dili man niya dawaton hanto dili nako ihatag akong number. So kuha na lang gitype ang number sa akong mama unya gihatag sa iya ha. Pagkagabi while nag-dinner mi sa akong pamilya, nikalitlag ring ang phone ni mama. Unya ako ang papa ang nakatubag. Mura jud ko dili ka ginawa kay nikalitrag kaisog ang nawong sa akong papa. Unya dako kayog tingog og niingon. Ngonsa? Manguyab ka sa akong anak? Anhingare. Nagka-idea na jud ko kung kinsa to. Wrong move di ay to akong gibuhat. Akong duha ka kuya nanindog while gunit-gunit sa kinomo sa bayingon. Nga kinsa to baby girl? Kaya mo anang himolbulan. Tulod ay may kamanagsuon unya only girl ko og youngest pa jud. So normal ra jud na nga overprotective kay sila nako. Ang ako intawon muna pod og pangbalibad. Ingon ko nga, classmate ko ra na siya oy. Wala man siya giingon na manguyab. Mangayo ra nagnumber og kay mama kong gihatag. Pagkaugmaan na sa school, giduol ko niya og mingon siya nga, wala man kay klaro Minch, papam na ito nimo. Nakaingon na lang kog manguyab ko nimo. Imbis ipelaila sa unta nako ako ang good side sa imo before ko mag-court. Daw be, asa dapita inyo ha kay nakaingon bi ako moadto ko sa inyo. Ang ako pod perte jud na akong katawa. Nabalaka ko nga nahimuot jud og taman. For the first time I saw him that way. Helpless. Abi ko bag astig. Tuod man niadto pod siya sa mua. Maayo daw iyang intensyon. Gusto pa daw ko niya nga mas makaila. Dili daw di ay tanang babae, easy to get ra. For keep daw kuno ko. Sa tinuod lang, never pa yun siya ka-explicar sa kuha. Na diretso sa kong mama o papa. Ayiha na lang daw siya manguyab ug sugto na siya sa kong parents. Nalipera sabi ako, I don't know that time kung love na ba to akong na-feel. I was not that certain. To think na this is my first time. Sayo ra kaayo para mo ingog love unya knowing unsa siya kababaero. I was hesitant. Pero sa moang classroom murag mahulog na item na mi because siya jud na tig-correct sa mong professor every time mamali og pronounce ako ang family name. Medyo lisod manggod litokon ba mao nang tindugan jud na niya unya i-correct. Ulawa jud lagi pod. Sigaan gud na ako na siyag mata. Musmal rabia. Makaulit lagi. Tapos ulaton ako ana niya, ihatod ko niya sa mua kay nagtugon daw ako mga kuya to take care of me. Usahay mo si bat ko kay dili ko anad nga naay taong mo care nako that way. Except sa kong family. Iyaha manggod nga gipang friend akong kuya. Mga hilig man to og basketball, maong nagkasinabot sila. Asa nakato ilang himolbol na ginaingon. Then my first sem ended smoothly. Dili mi uyab ni Roman but we know we are more than friends. Nadala ko gamay sa tinuod lang because I feel so special. First time na ako nga naka-feel og sama ani. Dili ko katulog sa kakilig.
Tapos dili halos kakaon. Hambotoy, nikalit raman kog kamarupok ato na time ba? Mas giganahan kog eskwela, inspiration kumbaga. Niabot ang sim break, text o call rami always. Unya usahay maadto siya sa mua para bisitahon akong mama or kuyas. Dili daw ako. Bitaw, he is not just my suitor but a friend. Happy ko. Yes, I didn't ask for more. Sabay sad mi nga nagpa-enroll para sa kansam. After sa enrollment, gi-invite ko niya sila ha. Actually, pati friends na ko kuyog sad. Napta na mo iyang mama. Nangutana kung kinsa daw sa mua si Madrid. Gitukod ko sa kong mga friends sabay ingon nga siya ma'am. Ako pod tawon nga nahilaw og smile sa kaulaw sabay wave sa hand og nag-hi ma'am. Ni smile sad biya siya saying, "Just call me tita." Ikaw di ay nakapabag-o sa kong badlongon anak. Grabing ayi akong nadungog jud. Sumoto nga nilabay ang mga panahon, December was fast approaching. The day before sa mga Christmas break, nagkuyog mi ni Roman sa kantin. Kami rato na time ang nag-snack. Hilom man kayo siya. Dili jud ko anad. Unya pagpangaon na mo, halos wala na tandog iyang pagkaon. Palakaway na may when suddenly he holds my hand. Nitutok o niya niingog. It's been a while, Minch. I only want for Christmas is you. Please, let's make it official. I was just smiling the whole time without saying anything. Gikisan ako siya sa cheeks tapos nagdali-dalig lakaw. Dayon gibiyaan ako siya unya nisulod na sa klase. Wala ko kabalo siyang reaction. Nitalikod banggugo dayon og milakaw nga walay lingi-lingi. After class nangita ako niya. Naday siya sa may gate nga gatang unya lami kayo katawa. He holds my hand. Moto, lami kay bitaw sa paminaw, naa na jud ko'y uyab. Sukad naging kami nakaingon jud ko na I was not just lucky. I am more than that. I am blessed. Nami away-away pero siya man sige mangayog sorry. Wala man unta ko nangitag love life pero gihatag siya ni Lord. Nagkadugay nagka-deep jud akong gugma siya ha. Supportive kayo siya sa kuha. Tapos ako po, ginatabangan ako siya sa mga projects o kung tig-exam sabay mi nga mag-study or mag-review. He's my first hug and also my first kiss. Kanang murag na malhan akong tutunlan sa kikiliga. Ana day ng first kiss ha. So much in love me pero wala jud mi naabot sa puntong mag-premarital sex me. Giingna na jud nako na siya daan na dili jud ko pariya sa uban. I'm saving it sa banan nako puhon. Pwedeng sa iyaha og puhon nga kami jud. Mao nakibali ako ang gift sa iyaha. He can wait man daw for the right time. He understand man pod so hantod kiss lang jud mi kutob. Days, weeks, months, and year passed. 3rd year na ko ato. Hapit na mo and among first sem. At the same time, mag 2 years na ni Roman by December. I keep on telling him, nga babe, ayaw na ko i-surprise ha. Dili na ko hilig og surprises just like what you did atong mag first anniversary ta. Grabe man gud to niya ka effort guys. Kato na time he gave me a ring. Abi ko mag-propose na. Pero couple ring di ay to. I don't know pero he seems so bothered. Nagkadolang sa kansa, mura siyang tuliro. I tried to talk to him pero muhag lang siya nako. Moingon rag, always remember na no matter what happen, I will always love you langga. Akong Miss Minchin, ikaw lang ako ang gusto. Not only for Christmas but for the rest of my life. Matingala jud ko murag na ay unod iyahang mga gipanulte. Ako arapod nga ginabaliwala kay I know nga love ko niya. Nagadola mong second sem, nagka-distant man siya. Like, enrollment to namo. Wala mi nagsabay, mag-una lang daw ko kay tua pa siya siyang lola. Nagbakasyon daw. Okay rasad na ako. Nahibalaan na lang nako na lahi iyang gikuha na time schedule sa kuha. I asked him why pero ingon siya na closean daw siya sa ubang subject.
I was sad that time pero wala lang na ako gipakita. We will find ways na lang na magpang-abot me. Pero lahi na dayto. Nagkadugay nagakold na siya until one day ako ana siyang gi-confront. Ako siyang giingnan. Nga naunsa na ka? Naunsa na ta babe? Unsay mali? Mitubag siya nga wala mensch. Busy lang. 3rd year na biyata. Mitubag ko nga dili ko mo to. Dili ka ingon ani. Naunsa ka ba? Sulti igod ko. While gahilak na ko. Then mitubag siya nga dili na ko dread. Gikapoy na ko. While nagtanaw siya palayo. Perte na kong hilaka og miingon. Ngano day babe? Di ba love man ko nimo? Mitubag din siya. Nga boring kay ka na pagkauyab Madrid. Basta wala na ta. Sabay lakaw. Nahugno akong world itong panahon na, pero abi jud na ako og parang karatonia para sa muang 2nd anniversary. Una-huna na ako kasayuba sa iyahang pakuloy. Mag-December pa man, sa pitsa 16 pa man amo ang anniversary. Nawadaan ko gana sa tanan guys, pero gikuptan akong tong hope na baka prank ra jud niya. Sige nag-asa kong mama o kuya asa na si Roman. Ingon nasad ko nga busy. Nawala ng tanan akong hope na one time nga nakita na ko siya kuyog sa schoolmate namo na babae. Anak sa isa sa akong prof. Naasad sila sa mall. Nakagakos ang girl siya. They are so sweet while galakaw. Nakita ko nila. Nagtinutukay ming Roman. Kaya kon kay ko that time, so before pamutulo akong luha, nagdali-dali kog lakaw palayo. Wala ako kaagonta moong nitawag kong Roman that night. Good thing nitubag siya. Gusto ko makiyistorya niya in person. Ni okay rasad siya, kay perte man jud na akong hangyo. That night mismo nakita mi sa park. It was 9 p.m. Pagkita na ko niya, mura jud mulokso akong heart sa kalipay. How I miss this man. Ako din siyang giingnan. Nga babe, sakita sa ako nakita ganina. Please, balik na ako. Wala ako nasuko. Please, love me back babe. O mitubag siya na ako, nga dili na pwede Madrid. Na nako uyab ng lain. Happy ko kay makasabay siya sa kuang gusto. Pwede ba nga dawata na lang nga dili na ko nimo? Mitubag ko niya, please babe, itry na ako na makasabay nimo. Kaya na ko siya tapatan. Please babe, please. Nga halos sumuluhod na jud ko ani niya. Og mitubag siya nga, mahatag nimo imong pagkababae sa ako Madrid. Medyo natulala ako ani guys, mura ko gisag pa, dugay ko katingog. Og nangutan ako niya, nga maora day na imong habol sa kuha. Mitubag siya nga, oo, hangtod gikapoy na ko. Wala na ko'y gusto nimo. Si Dory, mahatag na niya nako. Ayaw nako sa muka. Dawata na diri ratataman. Pangitag bagay sa imuha. Naghila ko nga nagduko og niingon, nga sige, sukad karon wala nay mo sinamok nimo. Sorry sa istorbo. Sabay lakaw nga walay lingi-lingi. Milabay ang mga panahon, 4th year na ko ato. Since our last conversation, gatinuod yun na ako ang giingon na muiwas na sa iya. As much as possible, dili na ko gusto mag-abot ang mga dalan. Iwas here, iwas there, iwas everywhere ako ang drama. Murag ako ang naidakong atras sa iya. Wala pa jud ko ka-move on manggod ba? Wala nakuhaan maskin gamay akong gugma. Maong mahadlok ko nga mag-abot mi, basin dili ko kapugong ba. Until naabot amo ang graduation. As promised, I graduated with flying colors. Cum laude ko. Proud kay ko kay despite sa kasakit o kapait sa kong nasinati na maintain na ako akong grades. After ceremony, ni try siya do all pero niiwas ra ko. Wala na gani ko ni kuyog sa paparty sa akong mga friends kay basin unyag na apod siya dito. Then pila ka bulan ang milabay,
Nilarga kog Davao. Dito ko nakakita og work sa usa ka bangko. Naasad sa city nag-work akong cousin. Taga Davao rasad sila. Pero wala ko nagstay sa ilaha kay medyo layo na ilahang balay sa kuang workplace. Nag-visit lang ko always. Kani siya si Kuya Cyrus. 6 years sa monggap. Baby ihang tawag ani sa kuha sama sa tawag sa kuang mga kuya. Though kung tanawon murag same raming age, nani siya uyab, si Ate Amanda na tuwa sa Dubai. Na-close po na ako kay ako ang mata niya kay kuya. Maong halos kada na ay lakaw si kuya kauban jud ko. Usahay malaan pa jud mig uyab kay Biman iyahan tawag nako, short for baby. 6 months na ko sa city. So far so good ra jud ako ang pagstay. I was alone that time na ako sa Abreza Mall. Gapabugnaw, lakaw-lakaw, tapos mura magnaay sigig tanaw nako. Sige kog lingi-lingi unya mura magkita ako ni Roman. Nakuno na ako nga grabe kalala naman jud ni akong kamingaw niya oy. Mamalik mata naman ko. Pero dili jud bitaw siya mawala sa akong nahuna. Gimingaw na kayo ko niya. Siya gihapon despite of everything. Almost 3 years na mimbuwag. Almost a year na since wa amiga kita. Well, sa FB stalker ko sahay. Pero nganong siya man jud oy? Lord, how to unlove him. So December to, uso na ang Christmas party. Kani si Kuya Cyrus gihangyo ko na kung pwede ako ihang escort silang party sa hotel, proxy ko ni Ate Amanda. So masquerade anthem, sugura ko, magpagwapa dayon. Gifeel ang moment. At the party, dili pa pwede kuhaon ang maskara until further notice. Tunga-tunga pa sa party pa gipatanggal. Diyos ko, naa si Roman. Nakapanawag kong mga santos. Is this for real? Ngano gud tawon nga naa ni siya diri? How come baby come? Why? Bakit? Ngano? Ang kanahan gwapo kayo. Gasmile siya paingon ako unya naghay. Unya ako mga hinanakit nga naa pa man, nag-inistriktar ko. Gitan-aw ra siya. Tunong pod nga ni Dool si Kuya Cyrus og niingon og, "Be, ali na sa table para makakaon na ta." Nilakaw ko og gilabyan si Roman, murag wala ko kitag tao. Sa among table ni Kuya nag-ask ko kung kinsa to. Wala ko nuhay ko kaila. Ingon si Kuya Cyrus, nga ato siya. Sa mua man tong admin department, bag-o nga hired. Grabe man makasungog si kapalaran oy. Workmate pa jud ni Kuya. So naa-joy apuruhan mag-abot mi ani. After kaon nagadto ko sa washroom kay para mag-retouch. Na-conscious jud ko oy. Mao magpagwapa ta para makaingon ko unyag. Hay, ako nga pala ang sinayang mo. Bitaw, paggawas na ko naa siya gatang. Ana siya nga, samot kag kagwapa Miss Minchin. Nag-smile pero wala naabot sa iyahang mga mata. Nitanaw ra ko niya, ingon dayon siya, mao na to imong uyab Minch. Sakita man jud di ay nga makita imong love na naanay lain sa. Pwede ako na pod mosulti atong imong giingon sa kuha 3 years ago. Katong ingon nimog, please love me back babe. Ug mitubag ko niya nga bagaa po nimog nawong. Maora jud ako ang nasulte, dayon lakaw. Mura na dayon kog walay nakita. Nagtuo siya na uyab mi sa kong cousin, ako na lang pod nga gipasagdan. Everything is at place before. Karon na anay Roman. Roman na magsunod-sunod sa kuha after work. Roman naghimong tambayanan ang gawas sa kong apartment until dawn. Roman na wala puli sigighimog new account sa FB para ma-message ko. Naginablock krasad na ako. Roman na stalker. I don't know, pero gimingaw ko niya, pero nanaig hapon ang kasakit at the same time kahadlok na basig buhato ng pod niya ihang gibuhat sa kwa dati. Then I one time gabi ito siya. Gisundo ko ni Kuya Cyrus from work og niadto sila ha kay birthday sa akong tita.
Dito ko nag-dinner. Mga 11 p.m. gihatod rasad ko pauli sa apartment. Gipalakaw sa nako si kuya. Then musulod noon ta ako pero naay nigunit sa kuha. Tagnaa akong kinsa. Bitaw guys, Sir Roman nasad. Gwapaha ba na ako eh. Gigakos ko niya pero wala ko ni bawas og hag. Ako rang gikuha yang kamot tapos ingon ko og enough. Then sulod sa apartment. Pagka New Year ato, niuli ko sa mua. Tapos before may mubalik sa kanya-kanyang trabahoan, nagtapok-tapok na lang sad mi sa ko ang mga college friends. Nag-inome din na topic nila amo ang love life ni Roman. Kaniya ko ang usa ka barkada, tawgon na lang nato Gamika. Uyab ni sa barkada ni Roman na tawgon tagmiko. Gichikan niya nila unsa daw kasayang sa mong relasyon. Medyo hubog nito si Miko na time, miya na siya nga. Grabe Dred, ikaw rajod nakapausab sa ko amigo ba? Sa kadaghang bisyo sa pagkauyab ninyo, pati kaming barkada halos kalimtan na. Pero bilig ko niya ba? Wako gadahom ngayon ato di ay siya mahigugmag tinudanay. Sa kababaero tawhana. Sayang lang ba kay kinahangalan niya kabulagan? Buing mangutong anak ni ma'am. Ginahadlok si Roman na kung di mo magbulag, dautan kaniya siyang mama, unya dili gusto si Roman maguba imong future, diba ganahan ka mag-cum laude? Motong nakibalik na lang siyang dowry para dili kahilabtan. Then I remember sometimes kamura siya na namilit before mag second sem sa third year. Moda ito nga kalitra kaayo tanan. Moday atong graduation kaduulo nun dili siya. Sige siyag tanaw na ako nga murag na ay istorya. Mao di ay. Taud ato naabot siya. As usual ang ako ang always nga stalker. Ihatod ako niya. Wala rasad ko ni tingog. Kay gusto pud na ako madungog gikan mismo sa yaha. Moto nga ni angkas ko siyahang motor. Tapos ako siyang giingnan og pwede ba mi nga magkaistorya. Sugot rasad siya. Miadto mi sa usa ka resort. Ako siyang giingnan, ngon sa katinuod, katong nakigbulag ka, kamo ni Dory, sultii ko no ko be? Mitubag siya nga, dili lang ko gusto madaot ka babe. Dili ko gustong mahimong hinungdan nga maguba imong plans. Wala raman unta to ba? After sa mo explain man ta ako, pero perte man ka makaiwas oy. I tried hard to talk to you pero wa ko nagka-chance nga moduol nimo. Tubag ko niya, nga you should have told me, dili kay mo decide kag ikaw ra. Duha ta nga involved pero ni desisyon ka as if nga ikaw ray masakitan. Tubag siya nga, naama jud tay mahimong maling desisyon. One great love di ka. Dili nako kayahon nga makitaan ka nga ma-fail tungod nako. Look Dred, wala na ko to you All I want is to protect you. Tama raman siguro sa akong desisyon. At least karon na happy na ka both career and love life. And I'm sorry kung ginasamok pati ka. Love lang jud kaayo ti ka pero murag ulahi na. Nakauyab na ka. Wala na ko kapugong og nikatawa ko. Luoy nga luod manggod siya gnawong. Ako siyang giingnan na first cousin to nako. Lipay kay nga mao. That night we reconcile. Pero wala gyapoy na tabuha. Karon 4 years and counting na mi. Nami diri sa Davao. Every day since atong nagbalik mi, ihadyo niya gina-prove how much she loves me. Spoiled kay ko. And I do the same man pod. I always thank God for giving me this bad boy turned into dream boy. Recent lang guys nga nag-propose na siya sa kuha. Engaged na mi. He is my first and last boyfriend. Soon to be my husband. My better half. I may not be his first but definitely I'm his last and one true love. I love you so much kayo. Thank you sa tanan. Kabalo nakagsikinsa ka. Ladies and boys, mo ka na ang confession ni Madrid. Og duwang tag-ingon og wa moy uyab.